This is Oxygen, I'm net. Let's go, go, go! What's up mga bugok? So karon, duha na lang man may absent tong upat tulo. Absent. So ang buhato na mo ron magdula lang may amua. Magamata karon og Pinoy Hinyo with bugok version. So stay tuned lang mo kay ato na ni sugdan. Hayop. Hindi. Bagay. Hindi. Puno. Hindi, gago. Tao. Oo. Bakla. Pwede. Lalaki. Hindi. Tumboy. Pwede. Babae. Babae. Maganda? Oo! Sexy? Oo! Paasa? Oo! Ba't sabi mo hindi mo ko iwan? Bagay? Hindi! Bagay. Hayop? Lalo hindi, bubo! Tao! Pwede! Babae? Pwede, babae? Lalaki? Mas ka lang! Pwede! Pwede, lalaki. May pira? Meron! Ang dami pira! Madami! Meron! Maganda? Depende. Depende. Maganda sa gabi? Oo. 150? Bakla! Sige po na K150 imong tirada tagagabi on kolon text ang diskat. Hayop? Hindi. Bagay? Hindi. Tao. Oo. Lalaki? Hindi. Babae. Oo. Sexy? Pwede. Single mom? Oo. Gusto mo? Love yun. Masarap? Oo. Bagay? Hindi. Tao? Oo. Tao. Pangalan? Pwede. Pangalan? Sinaktan? Oo. Ginago? Oo. Iniwan? Oo. Ako? Oo, ikaw! Way uyab, kinsa diri way uyab. What's up mga bugok? Shout out. Una kay taas man niya, so ako una. Shout out ko sa akong silingan na si Noy. So ibalik Noy. Kita mga ganyan sa shout out. So balik na ko Noy. Kumusta? So lang Gwin. Yan. GM, Carlo, Laase, GK Dalanan. Shout out ko sa akong classmate sa eskwelahan. So thank you for tanaw sa mga YouTube. So shout out di ay kay nakita ra akong cellphone. Ambot lang og kompleto pa ba ni. So shout out nday ko sa akong igsuon si Chisa, sa akong asawa nga si Karen, sa akong anak nga si Tantan, og silang si Jay Caliso, sa Orquita Biner si Ariel Takugdoy, Rinald Ambo, Expedito Maisling, asawa po niya nga si Agnes ug siyang anak nga si Taloyloy, si Kit Biante, si Renante Cordoba, si Albios ug si Julie Gutierrez, Julie Suranyog ug si Rimo Lisondra Kit Bihante og sa mo ding guan migo na dirang dugay na makakita og balik si Gleben Roy Abugan og si Yati na dili
So, sa dinli, natuslok ka ng delete, walang lista po, gago. So, walang na to, walang sa to. Buk, gini ay. So, ay kalimot na lang. Sa mga wala, gaman lang ko sunod. So, ay kalimot din. So, sa pag-like, share, o subscribe sa mong YouTube channel para updated ka perme. So, makita nyo dito sa ubos sa linya dire nga. Mangalan na mo. Sa Facebook, search lang, next 101 space 5. Gawas na dira. O, dira sa YouTube po. Nailing na maghatag dira. Pwede na po di-search ninyo. Next 101 vibes. Murag yapon. O sa TikTok po na tik na may TikTok pero gamay pa may na-upload. Ang tawa lang ko niya dito. Pwede po. Username at in101v. So muna siya. Search na. Gawas sa tamo dito. Mga kinulangir yapon. Aron malingaw mo kay katauban TikTokers nga gusto po mo lang tao kay kalugar og YouTube. Naragya po dito para perminti mo updated. Goodbye mga bubok! Kinsa diri way uyab way uyab kinsa diri way uyab sana all sige biga biga di Japon ka uyab way uyab kinsa diri